Nya about nila to guys sa katong gi-upload ni Inday nga to laging anak ni Riri sa kuan una niyang anak. Una niyang anak siyang kalib-in kay naman ni siya kalib-in sa una sa wala pa mi nagkita pero nahisgutan na yan ang gisulti sa ko anak kabalo na ko anak kay iya man ang giistorya sa ko apod na-mention ko na po na guys sa ato akong mga kuan nga vlog or sa live na-mention na hisgutan nga na siya. Di ami sa bukid guys. Nya tigwayon sa namo dahan ang baka kay naagian naman. Mao nito among baka nga napalit katong halin sa among baboy. Ug di tambok na buyag. Ato pa ning December namo napalit guys. Nya nagtubo na oh. Tigway sa diriri pag-una. Pandar na niyang motor o na niya pag niya. Naka ng planggana, daldala siya planggana diri. Butang bilin na niya din kay. Kung magpainom siya sa baka, kuan ra yang dalhon, tubig ra galon ra. Mao nang kanang planggana dinhiran niya ibilin. Asan duha ka baka di ay? Turo dito. Anong gibuwag man nimo na siya? Ha? Masan lagi hawan man. Panas ang may butang na ko asin din niya. Kauna niya? Sobrang yung painom tayo ng May kikusog ag inom tubig. asin. Diyan namin diri guys niya yung kabaw ni Riri yan na po ning gipangas diri ah. Jacqueline! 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 Gapos ka na. Jacqueline! Ang Jacqueline. Dako na si Jacqueline guys. Tigoy pa na ni mo? Ha? Bago na to itong manok guys. Tik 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 Maura ni tanan manok re. Lampas miniriri diri guys kay wa may klase karon kaubantay na diri sa bukid. Sagbot na pud oh. Manang pasang hawanan. Kay aron malipay pud ang tag-iya nga magpangas siya dinhi. Malipay pud ang tag-iya paglantaw dinhi sa iyang area nga diri sa iyang kalang yuta nga hinlo. Kay kini gid dinhi sa una guys. Kini gid sa una pag kuan na mo danhi. Grabe gini kasagbot lasa kuan kay na din na oh.
moto patabang ko ni budok pag kuan lampas danhi kay si Riri di man kakuan kay kana ang naman sad siya trabaho na di man sad pwede nga dili siya magtrabaho maglampasa ra dinhi kay wa man pud tay kuan sa pang adlaw-adlaw nato kung magsige ra pud siya og kana ang pangasa dinhi maglampasa na kana diha hawan. Sagbot-sagbot na lagi kay kana sa una diha sagbutan kay na siya diha sa una nya kana ang gi uy nakakadedaknok gi kuan ra kana ang gi lampasaan na mo na diha pag pakasulod na mo danhi tuig na pod baya mi danhi kapin magduha naman siguro mi katuig danhi o magduha na mi katuig dinhi na ag sagbutan lagi anam kay busy man sad si Riri samot na karon nga di sad ta kayo pakapangas kay kuan ada na atong kalingawan paghawan-hawan mintras nga wala pa sila hakuton karon kay wala pa man sila hakuton karon kay wala pa may gabas ngita pa si Busing sa kahoy na dinhi sa mi mintras nga walay klase na makauban ko niya diri nato si Riri yasa nang pigwayon ang baka una kay naara di ang mga baka ipuanan na po ni siya guys yung danhi. Saan ni Baji ni Re? Baji din na siya. Pagdaghan kay Baji man. Nga kana siya kay inalimahan naman na namo. Kana iyang anak. Primerong anak amo ana Ang sunod nga anak sa tag-iya na dayon. Magtagsa na dayon mi. Ug mabuntis na siya daw mga anak otro. Pero ug dili pa na siya mabuntis na pikasa pa mi na sa tag-iya. Pero ug mga anak na siya magbahay na din mistag iya tagsa
Hawan-hawan na guys. Nahawan-hawan na siya. Malipay na ang tag-iya ni magpangas. Nga, hinlo ang iyang kalubian. Nahinay lang gud sa kuan hagbas. Kay ug di man gud ni siya masunod sa paglampas. Mubalik na puning baga ang sagbot. Pareha sa una pag kuan na mo dani. Grabe kalasang. Manang dalikyat-dalikyatan na nighawan ani. Ya ang manok po dayon na sunod sila sa nilampasan kay naaman na daghan mananak nga ilang matuktok. Yan di man tayo lubi guys. Di tayo lubi na puwakan. Ato ning dalon dadto kay para maka puno-puno sa ugma paglugit pohon. Lugitana naman ni siya. Nya ang tag-iya pod mag anhi diri ang tag-iya sa kuan. Diri sa iyang yuta. Diri siyang kalubian. Ay harapod kung mag-ipo daw. Magpaharbis na siyang lansunis. Nayar na niya anahan hiyo na siya tuyo. Yeah. Kuha na niriri ang baka. Painom mo na siya. Painomon na siya, painomon. Painomon ang baka kay para nga tambok. Ya. Lantaw na mo tamong kamuti dito sa pikas nga puntod. Kung nabay unod to. Para makalungag tag kamuti. Daghan naglubian ni nga puwak guys. Lasik. Ibilin ko rin ng isa kasanggot. Nay ko bagda sa sulod wala. Ha? Watag ikubag kay basin danay unod sa kamuti. Katong dito ang mo pangmutian katong daan. Kaya kaning danhi wala di nami kakuha sa unod dito kay gilaga man. Sayang kay luag beto ang among gitanom datong November. Pero wag gid makuha eh. Pero sige ra. Ma. Ano pati 2 oras sa itoy. Uy, Jack. Itong bulanghoy. Itong bulanghoy guys, bulanghoy. Yung tanlad o na kuan siya kay wana man kalata. Jacqueline, dali na Jack. Kapayas, napay unod sa kapayas. O, napay bunga sa kapayas.
Tao na to nitong kamote diri ug napabani unod diri ah. Kaya ang katulad to wala gyud. Mao na niya itong kamutian diri guys. Ipo si Riri sa butong. Sa butong. Ha? Bisa katong dito ho. Wa gyud biya. Ko na si Riri sa butong. Dapitan mo kay aso lang.
butong dito. Inom tag tubig sa butong guys. Untag butong. Palayo may kinay haling ni Riri dadto. Kaunta guys. Snack. Libreng snack dire sa bukid. Snack nga di na po to paliton sa kaon ra. Pantayan lang pag iya. Mamay unod ang mga luyaw. Nanay unod ang mga luyaw. Butang-butang ko lang mula sa pusok ko rin. Dapat yung buang rin yung butang mo. La. Deklin. Yo. Yo. Mm. Mm. Ano na kayong hangin? Awan na po niya. Buyo! Apil sa lima na itong saro. Hindi ata mais tubig dah. Tadam. Mga unta ninyo tanan guys. Boleh. Kalau siguro gaya lang kita ang dito ba? Magbalin dire oh. Nawag na? Ikaw ano? Kaya ang dasilin guys oh. Pamili, bahugan ng mga wasudan na. Di ni siya kaon ug way lami-lami. Uli na mi guys, kay nag-ulan na. Nag-ulan na among kamuti daghang kaayo. Buylo gid ayo. Nag-ulan na guys, nag-ulan na. Uli na ta kay ulan na. Agay, hanang tambul-tambul pari de na ra.
Sapon gid mi sa ulan. Wa gid mapugi nag-ulan gid siya. Sab-sab mas bakang lang hiya. Hi guys, mayong gabi at mi sa Balinguan Bayan. Kay mananaw siguro mi or unsa ba? Na daw naapod mi paliton nga kuan ni Saysay iyang himuon para sa iyang project. At kami magpalit ni Bintoy sa 7-Eleven. 7:47. Wala na lang. Look guys, on top. Gano? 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 Ha? No, sige. Speaker man daw. May dita maguna ah. Neon man. Niya? Dili mga kuan na ra oh. Dili. Contraction paper. Tabangutannya lang mama. Neon man. Buat mo na ala. Ano tadi niya niya Layan mo lang. Pangita di oh. Natakot. Oh. Manila Pika. Kala mo niya. Do ka. Neon. Tanawa, neon. Okay raman daw neon. Ano? Basta sa dia tambe di sini. Nara oh. Yun din na. Ayun, Yun din na. Manila paper naman. Ay na. Sabasasad mo ba? Mo kabalua. Nangyayos na ba? Kanina lang mo wala may neon paper. Unsa may gitugo niya di ay? Ba ni kung wala neon construction paper lang. Glue. Wa may glue. Basa-basa diha kur. Dan kay comment pa ni. Glue lagi na. Glue. Sa may stick glue nakabutang. Untayin niyo paliton di ay. Ako anak ako dito. Ay dito dito ko sa ano. Pagkanan dito sa Sa? Nandito sa ano, kung agbayaran na nato ba na dito ko. Chef, balikan mo. Unsa pa niyo paliton di ay? Ha? Kani mo kur? Yung inuman mag-deliver. Sige na di ara. Ito lang mga chocolate naman ako. Ay, cepat. Bisa duit yang gua mau tinggal. Wala ko. Kemudian mesti dipanding udah. O pangita dia. Pangita lagi. Pangita dito. Wala. Tiro. Pagkuha dito sa imo. Sa imo ha. Uy, pag... Di ko magawa. Maraming isa. Meron ba na sa TikTok ko? Pupunta sa imo ba? Wala manggoy movie ba? Anak Tura sa ubos oh. Mana tumba? Mm. Di mo ba? Oh, dili lagi movie, wala lagi movie kay. Ano si Indonesia? Ano ba? Ako nila. Kana na mga orang mana Japan nag-movie. Mugo di ka kuan sa mugo? Magumugo? Hmm. Marami yan. Ayaw. Asa na imo? Kana or kani hotdog? Ah, kana oh. Kaya ako mga Tagpila ni siya? 75. Ha? 75. Kaning gagmay? 40.
40. Imo kor. Ano daw ako? Unsa man ni siya di ay? Hotdog daw ka. Ha? Corn dog. Corn dog. Ano mo? Imo mo po nimo? Kani isa da ni sa ana. Kaya din oh. Kenara ako. Watam. O ada yun. Ano yung burger? Okay na na siya? 30. Ha? 40 ang isa? 30 ang isa? Imo manoy unsa imo manoy? Kani? Kani pila ka ni? 40. Kuan ka buk? 5. Aw unom. Hoy, mura na ato panihapon na. Ibalot na siya kang ha. $3.25. Ay, Dalami. relax ra kayo. Isa pa. Kanang isa ilahin sa. Dili ni mayabo. Ito pa pa lang sa perspective. Asa mo lang gito dali? Dio. Kabalo ka lang. Dilimtan gid gol. Siya man, nagpalit ko na ulang ipalit. Palit kay palit. Dito tayo na panulaya pero wala may katong naay suga. Naay spot. Cricket man ila lighter dadto. Di wala nagpalit. Kung si 11 day. Binula dia dito. Ikaw may lagi mo na dito pag 20. Sinta. Sinta. Asa mo gito ganito eh? Naro. Walay kuan oh kapag yung paper. Construction ra. Oh, may glue da yung. Dai na ba nga glue? Lahi. Kung rog lapis. Nag-aat kasi ka na i-aat mong ganitulog. Nawa man dalain na bari lain na brick. May magnaay na brick kay magkapawin-uyon ka. Nang ipamalit nila guys oh. 11, 47. Anya ang Koreana nga gisoko. Pagid na kuan ako pa gignan nga kuan. Na! Imbes na. Len palitan daw ako sa kanday katong ang baray ka na. Ay rider. Losing po nilo, di ko siyo. Later na na-spot then one day na maraog na. Then tagal ko ka na. Dato ila panulaya cricket man di wala may nagpalit. Oh bana. Okay, lapay. Kuan na ginasay nga di na magpalibat-libat say kay naglibat din na ah. Naglaag mi guys sila ni Mother Eileen kay nakaabot iyang igsuon ni Riri iyang mama ni Abril ni daw diri. Ambot ka og ni Aba diri wa baka nag laag sad. Basing to sa ubos na nanaw sa pared. Tami. Basing na nanaw sa pared. Siguro. Aglaag mi diri ah. Ay snack deha. Nabay snack. Ha? Oh! Hi guys! Auto niya. Parang homeboy. Monkey mouse. Kauli na dekate? Ano sa kakauli? Itong kuwan pa. Sabado. Sabado. Ya kay nag-duty man. Hello. Biasa ti iba guys. Magag nagsabot may mag-ituming lahat. Gikan may sa bukid. Kami ikan dito sa ako. Dalan niyo bata.
Wala. Dito payag ba? Wala. Ha? Ay, ang mama. Kita ba dumaan? Ang malas lang ka ta. Murag libre ta karon. Sa palinguan. Agi ka mo to balingwan? Alam na mo no, may gawa. Imani sa Japon kay di ba kita. Ano man? Ikural man niya dagang tao sa. Naglupad siya para kayo maglubog na. Maulagi na. Ingon lagi sila nga agpa to sus kapoy-kapoy lang big adto dito nga. Igo ako nagtanaw sa sayaw sa Kabulakan. Kaswagan. Saging Ah, di din mo. Tama kami sa le. Kuya sa kate. Katong kuan, katubang na yung daghang props nga buka lag. Kuha kayo, bukat kay Nay mga grain niya ang sininas. Kaswagan to algal. Kaswagan ng Kabulakan. Maganda. Indot ilang props. Kaso lang nakipag-uli na. Nay mga basket nga, nay mga isda sulod nga. Drawing nga isda. Sayo-sayo dako kayong bukag. Dili basket bukag. Mm. Ang ilang tema kay baling ni Juan man. Ah, Sa ilang tema sa ilang sayo. sa Kaswagan, Kabulakan. Kaswagan Kabulakan. Kaswagan ng Kabulakan. Ya baling huwan ang ilaha. Amo to na isda. Mga pili lang para Pili. Di pa rin sa una dang ano yung mga fruit nila do. Ana amay lang alam mo pared ang kuan lang wala na i-float sa tikaw. Naglaro si Tonton. Tapos ako lang ni Auntie ha. Oh, nandito mga kalaro ni Koreana. Hello guys. What's up kuno guys? What's up kuno guys? What's up? Tagka diri guys. Ay nga po no may kalagit. Nagkita. Yeah, yung mama ni Abril diri guys. Naglaag sila. Hello. Si Uli. Bisa na? Si Uli. Uli. Iya balaga. Silin ba? Ay, mabatari. Ilaham. Ano na bata? Istorya ha? Wala na uban mga bata ni mo deng. Wala ay mo papa ko. Kuan klase si ate sagkay. Mo ni siya. Bibi kay nagpatisa man sa para kaamulan. Pangita ginana ko siya, kung ginana siya pangita ng kontak para Ay, yun naman silang agbalik. Kaya ko na mo ugma. Ko nga, kadali rabasad ugma. Aw karon? man gani mi naka di ganin ta nagatubong ang bili si kuya gaingon ni papauwi sa kung ugma hapon. Aman si Abril na assign di ay. Pero dito sa depende man sa ka kagayan niya ba. Diha man no. Istorya ka ba? Wag ka na ako talbo kape kay Mariana Mo dangas. Hello. Isa ka ng papa. Mo na imong papa lang. O tanawa imong naong imong papa lang. Gailak na mo na. Naglak. Guys, Wala man ganun mo lagi. Saba kay ugma nang kay paaral kay ganun siya. ay pagkilang na ng istorya. Aman na siya na tuyo karon di ay. Iligan. Sa Iligan to siya, sa Iligan diya na siya sa. Dadto pa man kuno na akong niaging adlaw gi kuan god. Kita na ko sila vlog. Istorya mo papa lang. Siya sa Cagayan na narbaho. Matod nga nagadto siya Iligan. Mabasa ko ng cellphone lang. Istorya ba? Kaula yung papag sulti lang. Siya gahilak, gatago. Oh, na iya asawa. Muna asawa sa imong papa. Hello. Tanaw. Amayng hapon po diha. Kuha na siya kanang adto lang nang niaging adlaw na ko gikontak kay. Hi guys, good morning sa inyong tanan, sa mga pita guys. Si Riri naghawid sa kape. Kaduha na siya katasa nga kape na mo guys. Nainit pa na imong kape. Sayo ko nakamata guys kay sayo man sila ni Janice nagdikan, balik na pud sila sa kuan. Balik na pud sila sa Balingasag kay trabaho naman.
Sayo ko pag mata niya, nag-edit din ko, kape. Sarili mo pa man nagbangon. Kani ikaduha na ni nga kape, ikaduha na ni katasa. Ang hapitan ninyo tanan guys. Good morning sa inyong tanan diha. Guys, Nya about na to guys sa katong gi-upload ni Inday. Nya to laging anak ni Riri sa kuan, una niyang anak. Una niyang anak sa iyang kalibin kay naman ni siya kalibin sa una sa wala pa mi nagkita pero nahisgutan na yan ang gisulti sa ko nakabalo na ko ana kay iya man ang giistorya sa ko apod na-mention ko na po na guys sa ato akong mga kuan nga vlog or sa live na-mention na hisgutan nga na siya nya atong isang adlaw to Sabado man siguro to adto mi dito ila ni mama nga adto lagi mi dito ila mama unya wa mi kabalo nga nakontak na baday ni Maninay si katong anak lagi ni Riri na mo to pag kuan tawag lagi to pag abot na mo dito kamulo sila istorya ni mama wa man mi kabalo di ayun si mama nga nang imo ni anak kingo na wa siya ka kuan di wa sad siya nagtuo mo tong igo ra niya gilantaw kay wa siya kabalo gani kay wa baya mi wa hasta siya wa man lagi si Inday pud nagsaba lagi nga muna adi mo tong wala niya nakuan wala niya gikuan kay wala siya magtuo nga ila nang nakontak mo to nga igo ra niya gilantaw pero giistorya ra to niya then kini pud ang mga bata guys nakabalo na po na sila nga naa sila igsuon sa kuan naay anak sa ila papa sa una nga bae sa una niya nga kalib-in nakabalo na sila ay dadtong mga ila to katuig mga kuan pa to si Momon siguro mga wa pa ba to tuig si Raymond ako may sirilignan nga pangita wa niya kay di man po nila ikuan aron sa to dili nila dili ko ang Muslim gutong iya pa istipado. nya dili og sugot nga Kaon na pinanggam nila sa Muslim nga bahay. nya wala na makadto ya mama Yan. Yung istipado nagkuan na. to ang wala nila na ansa niya wala nila na kuha then kana pod nga bata wag sa siriri nakakita danha sukad pagka tao wala na niya nakuan kay buntis pa ang ikaw pa istorya rin Ito ba? buntis pa ang bae buntis pa ang bae dito nagkuan na sila kana ang nagbulag na sila kay naay mga hinungdan sa ilang pagbuwag wala baka sila nagkasinabot mao to nga nagbuwag sila nga buntis pa unya pagkuan dayon naminyo to siya sa kanaang Muslim mga 3 ka tuig nun siguro ang bata rin namatay ang mama o 2 3 ka tuig nga namatay ang mama sa bata na ang bata po pinangga man dato sa iyahang kuan nga katong nabana si ang mama nga Muslim nawa na lang po nilagi kuan wa po nilagi hatag po kay pinangga man po siya dito sa kuan niya karon dan ni mga kuan nga ambot dugay na baka kay wa pa gyud misad nagka-istorya po unsay mga kuan pagkamatay sa iyahang stepfather mo to nga nakakuan siya og nakalakaw siya dito kay hindi na po siguro siya agsabot sa iyang kuan dito kauban po sa iyang mga hapsis mga kuan igsuon niya dito sa sa bakaha adi man niya matawag nga igsuon kay ang di man siya anak dadtong kuan di man siya anak dadto iyang stepfather di man siya anak dadto nya naminyo na pud baya to sa lain na mo to nga nakalakaw siya dito nagtrabaho siya di sa Cagayan na sa kani pod ako na kuanan bisra pod ni sana istorya ni Maninay pod nga pagpakahuman ni pagkuan na des Cagayan ato naguli siya sa Iligan ug tuwa siya dito karon sa Iligan na nakontak na din ni Maninay kay katos siya naman na siya igsuon nga na siya half brother po na siya nga naa diri sa Talisayan to Balingwan. ana ra sa Balingwan di ay naa sa Balingwan atong una niya nga anak lugar
Asa dapit? Nang dali sa pinik. Na dito kuno si Inday nakakuha sa kuan dito si Inday nakakuha sa kanaang kontak datong bata. Na og mag-ani siya dinhi kay mag-ani man lagi to siya. Amo ko anon kay anak magina ni Riri daw kabalo na magid sa kudaan dana. Di niya ko na si Riri sa una nga pangitaa ka na kay babae ra ba na nya natay anak nga laki dili pareha ilang apelyido wa sila nakakuan sa ilang mga apelyido kay lahi biyang apelyido dito niya nya lahi pong apelyido wa punto siya kabalo sa kuan basing unya hinuon og magkaunay na amo to akong giingon ni Riri sa una nga pangitaa kabisi man lagi sa kuan karon na kontak na nila namuanhi lagi to adanhi aron daw sa kuan so kani ang mga bata guys nakabalo na ni sila munaan na sila isuon excited pa man ganin sila nga makita mailan ilang isuon manhi man to danhi mo lagi ya istorya dadto ni Inday nga ang sa daw siya magkuan magtambay kay para banding na iyang papa o iyang mga isuon iyang mga parinti diri na mas maayo ra po noon kay aron iya maila iyang kuan mabanding na iyang papa nga tinuod ug iyang mga isuon unsa isulti nimo di ari Tira. kira ko no guys abangin na lang ninyo guys kung mag-anhi na to siya dinhi okay maanhi man gito siya dinhi makita man gina ninyo makita gina ninyo kay ug dinhi na siya magtambay maapil na siya sa among mga vlog na di naman po ni akuan kay na-mention ko naman ni sa inyo na-mention ko na ni sa una sa kong vlog bato or live nga kini si Riri sa una sa wa pa binagkuan na siya kalib-in nga na siya kalib-in unya nagbuntis pagkabuntis minsan niya pagkabuntis na nagbuwag sila kay naamay mga hinungdan lagi sa ilang pagbuwag na mato nga wa niya na ila ang bata karon nga naana din ni magpakita na bawion na lang tong mga pagkuha nga pila ka tuig nga wala niya na kuan siyang amahan ay naaman po yung mga hinungdan guys maong wala nila na kuan ang bata unsa man ang mga hinungdan sila ra pod ang nakabalo di na po na nako ikuan diri sa inyo kay ilaha private na po na nila kung unsay mga hinungdan dan nganong ingana na nga nabuwag nila ang bata o wala nila na kuan kay kana pod wala pa pod si Riri na ginakita gikan sa pagkatao mao pa na niya na kuan mo to nga pag ingon ni mama nga imo bata wala siya nagtuo nga kuan iyang gilili gilantaw ra niya kay wa man siya nagtuo kay nga ingana kay wa pa sad mi nakadungog sa istorya nga mo ni nadritso ba nabigla siya ba na ako pa magani agingon nga istorya kay iya bang ayuna ako ugangon nga yung imo bata dili ra niya daw naglakaw kay wa lagi siya nagtuo nga tinuod ba ito yung kaistorya amo tong paglito nasa sulod istorya man niya na naghilak man lagi ang bata ito ngayon sa paan ng cellphone kay mabasa na mauli ra man punto din amo anhi ba punto din na maistorya ra po na sila po Mag-anher dito. mag-anhiram maganim to din na ako lang sad siguro to puntakon unsa kay na kuha na naman sa isay pod ang iyang Facebook lang to iya naman ni say